Mag-usa ka buwan human gihimo dito sa Davao City. Dinhi na sa Sugbo gipahigayon ang prayer rally nga giorganisar sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gipanawagan ang kasulbaran sa mga problema ang giatubang karon sa nasod. Ano ang report ni Nico Serino? Gihulga man sa uwan sa wa pa magsugod ang programa, apan wa kini makapatarog sa mga mitambong sa prayer rally sa SRP. Gisugdan pinaagi sa pag-ampo ug may gipahigayon usab nga candle lighting pagpakita sa pangaliya sa mga Sugboanon ug sa tagalain-laing lugar. Si Cebu City Mayor Mike Rama nanawagan sa mga tao maghiusa alang sa nasod. We should be united, indivisible, undivided. That's why Marcos Duterte, do your job. Sakto ko? Ano mo mamutingo? Marcos Duterte, do your job! Because when we can see things are not going well, it will always be the people complaining. Sentro sa mga pagpamong ang pagsupak sa pag-usab sa Constitution pinaagi sa charter change. Iikot po tayo at gigisingin ang mga natutulog na diwa ng ating mga kapwa Pilipino upang dalhin sa kanila ang labang ito at samahan tayong tutulan ang Peking People's Initiative na ang tanging layunin lamang ay mapanatili ang iilan, ang iilang tao, ang iilang pamilya sa kapangyarihan. Si Davao City Mayor Baste Duterte misumbalik pa sa administrasyon sa saad ni adtong kampanya. Pinakakatao-anan aning tanan. Ibakak din mo ng tag-20 nga bukas. Diha kasayop. Diha kasayop. Scam tawag ana in short. Alas 10:45 namong ang kanhi presidente nga mainitong gihangop sa mga tao. Matud ni Duterte, uyon ra siya nga usbon ang konstitusyon. Apan kun iimplementar, dili iniining administrasyon na. Mr. President, you were elected under a constitution for one term of 6 years. Be happy with that. Bakalipay ka na lang naakaman. Pasamat ka lang sa Ginoo, gitagaan ka grasya, nga nagkakasilbi ka sa imong yutang na tawhan sama sa imong amahan. Pero ayaw sunda ang iyang iagian. Kay mapandol gyud ta diha. Mipadayag si Duterte sa iyang pagsuporta kang Presidente Bongbong Marcos. That I am comfortable supporting the President. Wala pa naman ako nakitang talagang yung big error, big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him. Basta I don't know how his term would end. Pero tingin ko maganda ang takbo niya. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.